Ngeng, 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 ngeng. Pip, pip. Ngeng, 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 ngeng. Hoy, Agata! Nganong nagdula-dula pa man kadira? Nagabi naman! Ngeng. Okay ramang good mama. Nagbumbum-bumbum ramang pugod diri sa tugkaran nato god. Undangi sa labi kay nako isugo nimo. Unsa man mama? Pangayo sa gasin dito sa atong silingan ka kay magluto ko. Ah, mama oy, dili ko oy. Naa palay aswang sa dalan. Ngit-ngit na baya. Magdala ramang kang sulo, hayag raman. Ah, dili ko mama oy. Unsa man, mutuman ka o bunalan ti ka ni silhig. Mama oy, mutuman na lang. Oh, darang sulo. Pagdali ha, basig maglangay-langay na pug ka. Ang bebe? Hadlo ka po doy. Wala ba kaya'y aswang diri ano? Unsa po ni si mama na ko nga manugo man di sa gabi na. Kabalong mahanlok ko aswang. Unya kining sulo nga iyang ipadala kay dalira kay mapalong. Basig momoon ko ani karon kalubinan rabaya. Ayaw kapalong nga kay basig mo ay wakwak sa unan. Hadlukan baya kayo ko. Magdali ko be, layo pa baya kayo tong balay sa akong silingan. Tabi-tabi po. Muagir ako ha. Hadlukag yun oy. Pero sige lang, naa naman ko sa balay sa akong silingan. Mangayon akong asin. Ayo! Ayo! Te! Ate Kardeng! Ayo! Unsa may tuyo? Lah! Lalaki lagi ning tubag bay! Ana ba yato si mama atong ni Agi? Nga, babae rin nagpuyo diri si Ate Kardeng ra! Pero, nganong lalaki to? Lah! Kanang, te! Te! Mangayo kog asin! Wala diri imong Ate Kardeng. Hala, ug wala si Ate Kardeng, kanang call. Kinsa di ay ka? Ako? Secret. Ha? Ha? Mama! Ha? Mama! Aswang! Asa ka? Asa ka? Wan! Ah! Dagana ni Agata oy. Minduta jud ani niya hadlokon oy. Kay dali ra kay mahadlok. Hubag-hubagan to ba? Abi na gid siguro niya kaunon sa gaswang ba. Pero ako ra di ay. Kato, nitago gito ba? Sundan ako be. It's a prank! Nahadlok ka? Kustan! Ikaw ra di ay na! Ako gyud ni, gwapo kay no. Mahubag-hubagan jud ka karon. Talawan, talawan. Bulit ka kustan na ka! Gidlok-adlok ko di mo! Ala, dagan choy. Sige, dagan yan!